Gikundina sa Davao del Sur, provincial government ang pagpusil patay kang Kapitan Oscar Dodong Bucol Jr. sa 3 de Mayo, Digo City nitong Martes sa gabi. Ikasubo ni Governor Yvonne Cagas ang gidangatan sa kapitan. Shock pa kami sa nahitabo. Actually, bago rin na siya niya sa balay. Hindi ka tuon na maabot sa ingani di ay. Tungod sa nahitabo ang Kapitan Bucol, muhatag og reward si Governor Cagas alang sa makatudlog makahatag og impormasyon sa mastermind ug nagpusil. 1 million pesos ang ihatag ni Governor Cagas. Ang ako alang, di dyan mi muundang no, na dili makuha ang hustisya para kang Kapitan Bucol. Gipaningkamutan ni Cagas ug sa kapulisan nga masulbad dayon ang kaso sa pagpusil patay kang Bucol aron hingpit nga makabot sa pamilya ang tinuod nga hustisya. Usa hangtod 2 ka bulan ang gihatag nga timeline sa Police Regional Office kon Piero 11 sa pagsulbad sa kaso ni Bucol. Tama at maayos na investigation, yun talagang makikita at convincing based on facts and evidences that will stand the airtight case filing ng ating mga kapulisan. Mahirap mag-submit, madaling mag-file ng kaso sa korte. Pero ang tanong doon, titindig ba yun? So kami naman po sa ganang PNP, gusto po namin yung sigurado na airtight yung kaso that will ensure the conviction of the suspects. Apan luyo sa pasubo ug pagsimpatya ni Governor Cagas sa kamatayon ni Bucol, mitumaw ang iyang pangalan ug giakusahan siya nga usa sa mga nalambigit sa kamatayon sa kapitan. Sa Facebook post sa gobernadora, Huwebes sa buntag Nobyembre 27, gipasibaw niya nga nasayod siya sa nanggawas nga akusasyon sa paglambigit kaniya sa nahitabo kang Bucol. Sumala ni Cagas, walay igong basihan ang aligasyon. Andam siya na magpaimbestiga. Nagpagawas sabog pahayag si Vice President Sara Duterte sa pagpusil patay kang Kapitan Bucol Jr. Sumala ni Duterte, gihimo lang sa kapitan ang iyang katungod nga moistorya kabahin sa korupsyon ug politika nga gawas nun apan gipahilom gamit ang pusil ug bala. Nagpaabot sab ang Vice Presidente og pahasubo sa pamilya ni Bucol, kaubanan ug komunidad nga naapektuhan sa panghitabo. Gipasalig ni Duterte nga ilang pakusgan ang baruganan nga maprotektahan ang katungod sa tanan nga gawas nung magpadayag, mangutana ug magpaambit nga walay kahadlukan. Hustisya ang padayong singgit sa pamilya, higala ug followers ni Kapitan Bucol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.